May patago lang sa nga kador. Kinigibutan og duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay sunan ang atong sender si Kador. Kini tinuotang mahigugmas sa kababae atong yung ihurot ang tanan natong suporta taon. Para mapamatud-an gyud nga tinuod gyud ang atong gibati ngadto niya. Pero naunsa ba nga na problema na maninuon ko? O kung ngano nino, inanion ako ang pagsugod ang mga paghitabo ha. If she brings you happiness, then I wish you all the best. It's your happiness that matters most of all. But if he ever breaks your heart, if the teardrops ever start, I'll be there before the next teardrops fall. Se te quiere de verdad, y di felicidad, te deseo lo más buenos palos dos. Pero si te harías y olvidar, a mí me puedes hablar y estaré contigo cuando estás. I'll be there if you need me by your side to drive away the teardrops that you cried. And if he ever leaves you blue, just remember, I love you. I'll be there before the next teardrops fall. I'll be there before the next teardrops fall. Bindir Tay, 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 tay. Bindir pa. Ako kanay pas ang teardrops fall yung buyog tay kay para Mabitan na apil ko. Peter! tay di am ka. Kanay makanta-kanta diya ba? Imo pa naghugas og plato dito dong. Kita kaonaw tatakaron. Tay na ba ako nagyug ka nga din ko gikan. Gikan ko ng biyahe. Pawala ko akong gibati taon nga kakapoy tay. Mga ako lang ikakanta. Yawat na lang ba makuhaan ang akong stress. Hilas biyan mo taon. Kasabot ka kung saan stress. Tay, ayaw na lang pangitag gubot. Ay, panghugas nun. Pag plato mga O lagi manghugas lagi ko ros plato. Lakaw na panghugas na kadagam ni mga adli pa. Hugas na dito mga aunat pa. Sige, yes, father. Pili tago hinapay ni mo dong taon. Tapos kik pa kay Quilio, marag Elvis Presley. Muro magmusong ka pagwapuhay do. Tay, mamisita ko kay sayang kay adlaw. Kamay nakasayang do, Kador. Tay, base ni higayon na tay, maminyo na ko. Ug kun buligal na ko sa kahitasan, ug sa maayong kapalaran. Ay, hours good, hours good. Utay kay lapas ba ako sa kalendar, di ba? O nahadlo ko nga, basig bulapas sa niya ko sa bingo card. Hindi do, pading kamot yun. Kaya basig magtuo ka nga ang tao kung magkatiguang magkagwapo. Karaan naman na tay. Oh, mabag-og yun lang, maduklan ta ka, Kador. Tay, lagon pag tiniguang diha, tay, naunsa mo ka? Kay wa na kay angay magtiniguang. Ayun, personal kay naday. Aris ako tay, kay basig ma-high blood ko. Ikaw mahiglat? Ako gina. Sikara na naman bag-ang ni mo. Nakaw na. Bantay di ka makahatag-apo na ko, ha? Pila ka buok, imong gusto nga lang po tay, ha? Pilay na si Mubugan. Sagot ako, bisag pila. Wa bang dali sa kubugan tanan tay? Ang tanan, naaman diri sa kong gotli. Ilam daig. Bali pa ni mo itlog. Kung sa kag doon itlog na. Ayaw lang iklara tay, ikaw bungot kay kasidor, tindot kay katay, oy! Ang nanay ni Rita. Naas gawas. Oy, Renita, naitur ko, nangita ni mo. Turko ko.
Bida gid ma nanay Gloria oy, maglanay Gloria lang kung daan. Bida, kagwapo rin turko niya. May gabi ng Gloria. Uy, ikaw manggudi ay kador. Pastilan, abi na kong turko kay miabot kay maningil ba? Turko maningil. Ako yawa sa turko ni mo ng Gloria. Oy, maningil, maggabi, probida. Ay, ka na, di ay night shift, di ay. Mau ba? Na day sinay na shift, night shift. Day. Nang Gloria, pwede ko sa ka? Ay, saka lang, huwa may entrance fee, ana. Pagkakidot. Day, bonita. Maka akong natingali kong pagkatao kundi ko moingon nga naigugma ko nimo. Baka ako natingali ko kundi ko musulti nimo nga gwapa ka o naibog ko nimo. Mga maprangka na lang ko. Usara ka pong ang akong ipabawon paingon dinis inyo nay. Maura yun ako gibawon. O kining po nga ako ginigiampingan nga di mawa. Ang sabi ng punga ka, Doy? Day, I love you. Mao nang punga nga akong giampingan diri sa akong kasing-kasing. Punga akong gitagana alang ra gyud kanimo Donita. Oh, Kador, kung may giampingan ka man nga pung, ako sab, doon ako'y giampingan, nga dili ko pwedeng ihatag sa lain. Ha? Oo, sa kanang pulunga, day Donita. Kining punga mao ang, oh, sa in English pa, yes, I love you too. Oh, yes! My goodness! Yes! Malipayon kay ko nga gisugot ko atong adlaw sa babae nga gipitik sa akong kasing-kasing. Unya, pagkadindot handubod sa akong natrato. Bangyo laon kay bukid nun manin taon. Ispo ko mo'y dili gayod siya pahalok. Kador! Oy! Malipayong na kita ron. Berbeda. Malipayong. May si milagro nga niya karon nila. Bitaw. May ko. Kuan ba? Siyempre, gisugot mo ko sa babae nga mo'y ako nagustuhan. Si Bonita. Ha? Mo ba? Ay, Bonita, si Bonita di. Bonita lagi. Bonita. Kamuna, bay, kamuna. Oh, may tungod ana. Malibre ko! Tawag mga barkada. Ing na sila nga mag-berkol tao. Way problema. Naaros na diha. Akalita. Akong panaugon. Okay. Berkol! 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 Ay, may kador, bay! May kador! Bay! Kung saan ka iya? Mga pare! Okay, para ninyo. Oh. Wow! Mo ni gipabot mo. Mauni ang orig o classic San Miguel Pilsen. Basta berkol mga parts. Di yun na magpawa sa San Miguel Pale Pilsen. Sarap laging kasama. Mao. Mas musamot pag yung kaaligre. Basta kumpleto ang barkada. Oh, unsa pa yung ipapot ninyo? Ablihin na lang ninyo. Kini maoy lami. Okay. Bugnaw pa yun. Okay, cheers! Cheers na! Cheers na tayo sa mga batang San Miguel! Okay! Okay! Lahi lagi basta San Miguel Pale Pilsen. Sarap, laging kasama. Oo, kamu diyan. Oh, Berkol pa! Oh, Berkol! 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 Korte gid ang maligreha kay nagapundok ang barkada. Ang tibuok yung barkada. Nya, diligid mo nga ang San Miguel Pilsen. Mao nga, puwerte gid ang ngawas tanan taon oy. Unya, Oo. Di ka mo masahiro ron. Kador.
no? Karoon ako ugkot kahit sa murang kapoy pa ko. Pwede naman ninyo aligriya. Gahapon. Oy, dong. Tinuod na tayo gisugot na magkong donita tay. Mao nga, tungod sa og kalipay, nang libre kong inom sa barkada. Unya ako do, wala ko ni mo apil la. Tay, ayaw na pag-apil-apil. Para to sa mga ligon pagtuhod. Tao, tanong kang buhay pa. Huway pa huway. Ditso nyo kasmiteryo. Nga di magagay pinirarya. Tay, oy baya. Unya, siguro na ka nga mo na yun ang babayahan ng dadon ni mo sa altar sa kaminyoon. O tay, sobra pa siguro tay. Unya, kano sa man yung target nga magpakasalbe, do? Sunod to tingali tay. Magtigom pa man ko. Nala, sige, pagtikom sa kay. Para ba ko kaabuno na. Ibaw na ka. Muna tagpisyonado. Hindi ade kay kwarta tay, kay pensyonado magkaka, na ade ay. As ka buhanga yun ni mo. Buhangi, yun, di ka kadungog. Ang ano man. Ingon ka murag pensyonad. Ingon ko murag pensyonado. Kay, napakoy kwarta nga, madawat, pensyonado yun. Kalaman. Sige tay. Nga murag tao. Murag nagpensyonado ba? Hala, kaya sa sugod karon maghinahinay na kong tigom, ha? Magkugin ako! Tay po! Kay gwapo si Blanco, sa chicks paborito. Isang walay kwarta, tuba sigarilyo. Okay lang. Oo, nanay ka ng balita sa mga ako mo naman. Ana Gloria! Where are you going to go? Ay, Kador, ikaw di ay na. Yes na. Nay, magnanay na lang ko nimo. Kung nagtuo kang si Dingdong Tantis ko, no, you are absolutely wrong. Baya, pagkakidot. Tinuod bitaw. Asa ba ka paingon ay, ha? Magnanay lang ko nimo kay hatod di ka? Ay, siguro kang ihatod ko ni mo. Yes na Lors, natural. Bisag asa ka pa kay paingon, asa imong gusto. Ihatod di ka. Tungod kay pinangga ta usab ka sama sa akong pagpangga sa akong hinigugma nga mao si Donita nga imong anak. Ay, balak pa man. Da pa man. Yes na Lors, ha? Wherever you go to, ha? And I will follow you. Yes, Day. Come on. Wherever you go to. And I will follow you. Sa ito, dagan pa kas edukador. Awa na ako na lang. Kung si tatay din ako, buhi pa ba na ito? Bida. Pero mao lagi, endangered species na ron meron. Kinot. Bisan og may pagkagalaw-gaw ning inahan sa kong uyab taon, ako lang yun siyang gisuod. Ako bang gisuki-suki ba? Pero lahi sa uban akong mga suki. Yun. Kay kani sinang Gloria, og maoy musakay sa akong habal-habal, wagod taon ni Pliti, libre ba siya? Mga espesyal yun siya. Unya, Nay. Nay, naunsa ka, Nay? Kanahan manis Kador. Kinsa Kador? Ay, imong uyab ko. Oh, kay nga naman. Unsa may gibuhat ti Kador? Nga wa man nimo kanang wa nimo magustuhi ba? Ay, di man ingon nga, wa na ko magustuhi ang iyang gibuhat. Giganahan man ko. Ha? Unya, unsa man day iyang gibuhat nimo nga giganahan ka nya nagbagulbul ka? Ay, gipasakay magukon niya sa iyang habal-habal. Pero ang kanahan, giagi man kog libaong sa inampat. Murag nataktak akong matres. Nanay buya, napaday kay matris. Ay, naunsa. Matao ka kagwa pa ko'y matres. Sa una, naapa kay matris. Karon di ay naapaday, operahan na makas mayuman nimo, nadaman nimong matris. Oo, di ay no. Lano? Package man di ay itong mayuma o ang matres pagkakidot. Pero makalagot manggod pa. Kaya nga no yung dito ko niya giagi sa purting bati ang karsada, libaong kayo. Ugwa pa ko kakupot sa katubangan, wala. May nagbitay, ay tagak na ko. Ha? Nagakupot ka siya katubangan nga nagbitay? Ang tumoy mo'y akong nagunitan. Wa pa, tagak ko. Unsa bang tumuyay mo nagunitan? Unsa man may o?
Ay, tumos bakos ba? Aw, ngay. Boy. Pinakupunsa na. Saba na Donita, oy. Nagtuo kang laing tumoy akong nagunitan. Kaya nga no, taas na nagtumoy kang kador. Nay, ayan na lang pagreklamo. Kay natural, nagdali man ka. So, giagi ka sa labing dool nga agianan. Mao nga ay na lang pagreklamo kung libaong kaayo. Ay, luwat ko siyang naong, kaghaglibaong. Oh, Nay, Kaya nga no, hamis na nagnaong skador. Mas dagan pa man gani ang lungag anang iyang naong kaysa atong karsada. unsa mo taong ka, Nay, uy. Imo man nang gidaot si Kador. Tingalig nalimot ang ako nang inigugma, ha? Uy, way nangampun, anaw. Nanay sa doy. Uy, wala di ako'y tambal, uy, para sa akong maintenance Donita. Malain may ato. Wala di ako'y tambal. Tagay niya ako para palit sa akong maintenance, ha? Ay, mao day murag init kay mong oron. Kay wa day kakatuman si mong tambal. Ay, wala lagi ko'y tambal. Mao gani, nya hastas Kador. Bisan sa iyang gihimong kaayo di nimo, gipasakay kang libre. Imo pag yung gidaot. Naunsa man yung taong ka, Nay, uy. Ay, ayaw pagbuot. Palitin niya akong tambal dito. Oo, my love. Why are you sad ha? Bisad sa... Nag-uul ba? Nag-uul. Ay, Kador sad, uy. Ano lagi ka? Inuunsam ka? Problema kong nanay. Ha? Tingnan, naunsam sa tanay mo. Note ba na siyang tambal nga maintenance? Pang-maintain, ha? Wala na siya pang-maintain, ha? Ay, gabala ka. Anak ko dagang maintain. So, ay ko nung gawas mo ni. Dili numero, uy. Unsam na eh. Iyang tambal lagi. Ay, problema. Ay, kay bahala. Unsam na tabala. Ako'y mapalit sa mga tambal siyang nanay kay gusto na ako nga masuod lagi taon na ako iyang pamilya taon ilabi na ang iyang inahan. Mao nga tudo suportang yun ko. Kay may gamay misang taon kong gitigom-tigom sa taon sa akong pag-drive o gabalabal. Unya? Ay, nak. Donita, nak. Oh. Nay, nga naman ka ka mong naghangos. Diin makagikan. Ay, nak. Dito ko ron sa ilang ilbe. Nya? Naabot na din yung anak niya na minyog Amerikano. Una may dang kauban amahan sa iyang umagat. Mikuyog ko nga ni sa Pinas kay ay nagnangita po og pangasaw unon. Nya? Sa may problema, anak, Nay? Nak, nangitag pangasaw unon ang amahan sa bana ni Liklik. Anak bang ilbe nga to sa Amerika. Ang iyang ugangan nga giingnan lang o ginganlan lag dyan. Mikuyo kay mangita lagi pangasaw unon. Ug motong ako giingnan nga ikaw dalagay daga pa man ka. Nak, day, wa pagani ni magkaila kaayo no, gitagaan ako dalar. Sana ka kung mamahimunan ako siyang umagad na. Ato atayin ka. Aron masabot ninyo. Magsabot mo ba niya pag minyo mo? Ha? Ato ada yun. Ayo. Uy, kisa na. Kisa na! Ako ni Raydor, si Kador. Wako kaila. Wait ka dire. Balik lang niya. Wa ko na siya kailan ako. Pag-upagin ako siya gihatod sa akong habal-habal taon. Nang Lars! Naas dunita niya! Wa! Doon sa Amerika. Ha? Bungi ka. Wa ka kadungo. Doon sa Amerika sa Dominica. Nagminyo lang Amerikano. Sa ito, pauling na dito sa inyo ka. Unsa? Pagkakidor! Nausap ang pagtanaw na ako ni ng Doria. Pabida kay maudi ay naadi Amerikano nga gustong ipapangasawa niya siyang anak. O si Donita po, wa na lang siya magkisulti na ako. Ug unsag yung tinuod ani. Mao na nga, ako na lang hibawaan nga kaslunon ko sa Donita sa Amerikanong tiguwa. Saan man ako? Saan man kung kami pasultihon? Kador!
Karon si Ate Bambina, Ate Pres. Okay, ang sender na to karugad lawag. Kador, Ate Pres. Ha, Kador. Kador. Si Kador. Kinis Kador, Ate Pres. Kuan, in love kinis siyang Donita. Karon iyang mama sa ni Kador, ngitag ayo-ayo. Ni Donita. Yung Donita. Oo. Sorry. Ang mamang Donita, nag-ayo-ayo sa niya, kay libre lagi sa kay kuan niya. Sus, karon kita man sa Amerikano ang mamang Donita, Ate Pres. Adto man ipaminyos Donita sa Amerikano, kay Atos dollar. kwarta-kwarta man. Kwarta-kwarta man siya nagnaong si ng Gloria. Gloria. Mao ni ang ginaproblema, Ate Pres, nga asa siya taon padung ani unsay iyang kadangpan. Ay, mura magkanta Iya akong sa... giduot. Mura magkanta to Asa sa... na Ako pa. ingon. May numdo ko na kata. Mao na unsa ba? Pero, Gulyat, Ate Pres. kung para na ako, ilit ko na lang ng Donita. Uy, dollar man to niya. Tingalig, ganahan sa Donita, di ba? Ina lang pamugos. Para na ako, ina lang pamugos kung palalitan. At tumalipay si Donita, kanang mahayahay na siya. Kaya ako gaduda ako, Ate Pres, nga kanis Donita na pugos rin siyang mama. Oo, pero, kung Pero ang gugmang Donita kay Gugma niya gyud nagos ka. Donita nga wa ko'y laing gitapigan dili sa akong kasing-kasing gawas sa yes nga para rin yun mo di na ko yatag sa uban. Di ana ko si Donita. Di ay, niya karon kay mo ato makag Dili na pugos di maituyo sa oh, inahan nga ko. oh, ibutan ta tingali na pugos mao gyud ay mahitabo na pugos siya kay Ah. tiguang naguto no. Pero kung good siya, kung grabe good ang iyang love ni Kador, di good siya magpada siyang inahan. Di gyud, diba? ayaw. Di good magpada. Pero, Istorya isa na ninyo dai Donita dong Kador pangitag paagi nga makaistorya mo sa oo, Donita. ngita, pero Kung pa hunata gyud siya kung kinsa iyang gigugma og palitan ikaw gyud tabana na dadana sa kasa. o kana kung may gugma, Oo. pero usa-usab Gulyat kung panalitan magminyo sila nya magkalisod-lisod tingalig basulon siya ay imong jud kong kikuha ko dito Ah, pa masa sa lagi. Amerikano Ah. hayay ko di ba Mga na nga istoryahan gyud ni Madong Kador Oo. og kinaonsam pobre ka Pugot- madato dai pugot unsa sa bakos. pugot sa bakos nga tuwa ha. Oo. Kuyo ka na ko dili ana Oo, kay kuha Ay. ba tingalig magbasol ka nga Oo, kita ba basol ka. kadayon niya Huwag mong wa basolon. itatag nimo di ba kung Mao. love ko nimo magtinapagay ta Kinabangay ta. oo Oh. Bahala na katikihon ni mama. Mo say ko yawan sa siguro Donita Ate Pres no nga yung mama unsay may tabo ano. oo anak man siya na tiguang na dayon Oh na nga. Sige lang dong. Inalas Donita nga iniguman na ng tiguang. ako na lang Dai ako na sada kay ako na sunod ako na sunod. Di na magyud mo na tiguang mo na mo. pero Pwede rasan ka nang huong dong. ya ito naman sa Amerika Mo ini kuli dire. oh ini kuli Oo. ano mo balik bayan Huong na dong kador. Ada laro kador. bitaw ay kung panalit pagsabot yun mo pagsabot hug tanay sa bakos kung ikay iyang pilion hug ina nga hugot Istoryahe gid siya karon dong kador. Na pangayo sa tambag ni Father Josue Kadorda kung unsay angay buhaton. kung niya pa si Father Dondon Bambina basahan ka niya sa Biblia o pa ihatag ni Kelly ang Biblia Wa na gam suwa ni gibili ni Bambina ang Biblia. ang Biblia Ay. ang kay mo basa Wa man ibiling babina mo, maori ba ko nabasa, balik-balik ra po na Ang iya. siya katungkol siya ang lalaki bubiya Biblia musipon sa ang ibon sa babae Mo po na irikan. may tabo. Sila- Ang babae mo sila. Agad-agad naman ni Goliath. bitaw ay Maorang yapon, napitos Bambina, ang istorya ni Bambina, ang lalaki, bubiya sa kanan. Maor, mahimo silang usara. Ay, bawa na. Bawa na daan. bitaw wag Ya, ka anto mo ana. Gams, anto mo ana. Mas maayo tingali magpamimro mo ka ng Cocos Profile ba? Oy, kanang, huwag niya siya kaukab sa laing mga page, no? Ah, siya. Nga naabato ba? Uy, kanang- ay si Binuagis Bambina. Bitaw, bam! Joke na babae. Wa bitaw ka. Uy, dyan na. Bitaw. Ano, Kaya bitaw? gipilit si Bambina nga kuan ati pres mga pagtulunan sa Oh, bitaw. babae ko nung puradang huwag silig. Huwag ka kasag-o. Dili tulid. Huwag ka kasag-o. Wa ko kasag Di balikan ta to ganiagan sakto to imong tamba Gams. ang nga unsa? Nga Indian ride lang siya gud. Yan right bitaw. Oy. Uri ako gili sa una. Na, kaya mo anak Indian. Ah! Believe ito ninyo Indian da. ride lang ba?
Kanis gili pa ko ang gini Oo, ana ba? Indian ride. Hongo ko kato sa una. Atos Jose hongo. Ay. Oy, aglakaw ay mo nang giunhan. Ay aglakaw. Tambag mo na, mas tambag. Abang nito. Kanang naglarga sa Amerikano. Naman na to inyong tambag. Baka sa Amerikano rin niya. Mo naglarga mo. Pero Indian ride may nga na. Ano bang ininjan o ride ba? Kanang makabayo lang ka. Kawat ba, kawat. Makabayo lang ko kontra. angkas. Oh. Basta na kontra, lisod, lihay sa. Kung naiyawa gali kontra, kabayo na yun. Mo na Indian ride. Indian ride mo na. Mao na. Pagkaanggaw Burda o Indian ride. Mao niya mo. So, ano na lang daw, ha? Salamat kayo sa pagpadangat sa imong mga problema din sa atong tulubanon. Kuda ko ang pasultihan.